clan of the savannah because of their unusual dance move that attract the females during the mating season. And if you are familiar with the movie The Lion King, they are the one who killed King Mufasa during the stampede. Yeah. So the wildebeest and the zebra, ma'am, sir. Salamat jud ko ni Ma'am Jean kay nakakita jud ko ning zebra nga perting taas sa kadyon ja. Kuan kanang ang kanon dani is dahon sa Jimelina. Ja salamat jud kadyo Ma'am Jean kay karon ba jud ko nakakita sa mga animals dari sa safari. So guys, man yung part 2 kay naman mi pananaw sa mga langgam. Diyan na di kunoy dancing birds dari pero di na alauna pa man wala di na siguro may makatanaw guys. Uy. Oh, kuyo. Diyan guys, nami dari sa aquarium sa mga kuy. Diyan nakala kadug kuy. So makita nimo sa personal di perting dagka kadug sa mga kuy. So maamis dyan ka sa mga ilang gipangbuhi dari bitaw sa safari kay kuan ka nang murag first time dyan ho nakakita og mga animals nga wa sa ato ba. Kay ato makita baboy ug kabaw, baka. Diyan guys kay ang nakuama dyan kadug hektar dari sa safari. So manakay na pud mi another sakyanan kay moadto na pud mi dani ni American Savannah. Jadakan salamat juga ko nila guys kay hila kong gitreat dani. Salamat na ko dani ni Charlita ug ni Mariter ug sa isang pamilya dari daghan kadto mi dinha ni ma-mention na yung mga ngan. So makakita dita karon og mga American animals dari. So mosakay na pud mi lagig shuttle kay aran ako aman jud kadto ang lugar dari. So murag 200 square meter nuko. Last photography and no shouting. So in this slide you'll see 8 kinds of antelopes and the zebra. Di urag baka. Those large antelope over there in light brown color that have a maleficent horn, so those are the greater kudu. And only male greater kudu of a horn get one, and their horn can grow up to 72 inches and it will turn twist once every 2 years. So they have the longest horns among all the antelopes. In danger are 310. So those are the greater kudu. And another antelope we have here on your right side. So this antelope that have a spiky hair and have a white circular ring sa ilaharap. Both male and female ilan kay naa siya horn, and ang female ilan kay makaproduce siya og up to 6 to 7 liters of milk, and it is richer than the cow's fat. So maweigh sad na siya up to nearly 1 tons or 1,000 kilograms, but they are great jumpers despite of their size. So those are the ilan. Wow. Coat on their body, so those are the wildebeest. So they're considered as the clan of the savannah because of their unusual dance move that attract the females during the mating season. And if you are familiar with the movie The Lion King, they are the one who killed King Mufasa during the stampede. Yeah. So the wildebeest and the zebra, ma'am, sir. Barug-barug. Yan ha, barugan sa namo. Picture sa namo mo. Ini tanaw siya diri. So magnaog na pud mi sa among gisakyan guys kay ari na kuno pud mi sa pwede rang malakaw. So naribi sa crocodile pinakanindot kay naatay freedom to walk around. Nay mga So maglibog kag asa kay mo picture asa ka mo kuan kay perting daghanan makita nimo. Daghan ka ay wasali. Crocodiles. Dari na mi sa park nga maglakaw ra kuno mi kay nay puro shuttle may sakyan namo kada tan-aw. So ari mi sa crocodiles. So diri guys manaka nami dari sa entrance sa crocodiles. So kinahanglan jud bari manaka diri kay nata sa ubos siguro kaon tani nang dagga kadto mga baba ni mga crocodiles. So makita natin ron guys kung say mga sunod dito natong tan-awon. So na guys nakabungad na ning isa ka buok nga nag-inusara man ni sa muro man ni sa gibuwagan og uyab. Bitaw guys nag-inusara na siya dari.
So napay daghan dito sa unahan pero si Zara dyan nag-inusara diha. Diya karon guys, napo si dyan nag-inusara dari siguro nag-away siguro sila dua, siguro mag-asawa siguro ni nga nag-iaway kay nagtasatag sara man sila pudda ng sada nagsato po dagto. So nag-away siguro na silang duha guys. So matutad to dapit sa unahan kay naay daghan kadto ditong mga dagko kuno kadto nga crocodiles. Napuyo sa diri oh. So ganahan dyan siguro siya mag-inusara guys na kay namura man siya sad so imong tan-awon siya mura sag patay na kay mura wa maglihok. Wala kuan ka ba maamis ka nga dagko di kadto dari ang mga crocodiles kaya nakita sa Manila usar ka. Ano ni siya guys ikatulo na ni siya oh. I'm sure it's just a statue now. So ingani di sila matug magganga. So mura sag tan-awon nimo nga kanang dili mawa maginhawa. Unsa guys di ana sige bijaan ako nila. Kay na amis jud ko daning daghan kadtong mga kuan. So paspas kadto sila ng lakaw dito sa babaw. So wala ko naka-video nila kay nakuan jud ko daning mga dagko kadto nga kuan kanang crocodiles. Napos si Zadari nag-inusara pud si Zadari. Puting dagana. Oh, daghan kayo. 1, 2, 3, 4, 5. Hala, daghan sa oy. Ihugtik ka dira mo. Ingana na sila pag natug. Na, naginhawa gali siya oh. Ginhawa? Na siya oh. Oh. Oh, nibuka gali yung mata oh. Duel po siya butterfly oh. Patay ba ko mo? Wala sa ingana na dyan siya magganga. Oh, picture. Picture. Oh. Na tapos sa oning tunga-tunga gihang liog oh. Mo na ihang buhat oh. Tunga-tunga liog. Unsa na siya? American na siya. Oy, unsay pangalan mo? Kani siya oh. Sulcata. So ijangan guys isulcata na. Ang kadto oh. Sulcata. Hi Sulcata. Nauwaw? Nauwaw man ka. Nauwaw ka. Ay, ning kaon day siya. Mga butra day siya, mga butra. So nasa guys, unitan aw. Hi, Sulcata. Sulcata si Jana. So dari na pud guys, hay padung na pud mga muli. Ay, African lion. Cheetah. Ay, ala, tumban, higda mo pud. Kasi kapoy siya, good. Kaya di ba nakuan man sila? Kay siya ra siguro Nocturnal. usa. So, karon duka yun na sila. Kapoy na sila. So, mo ni siya guys. Mo Mother. ni siya. Diya to siya dito to. Hala. Mas cute pa ka ana. What are you doing? Play, nag-play sila. Ngayon, papa? Mama din ako. Mama, sige, kiss ang baby. Ano si Zay? African lion. They sleep. Hi. Hi. Itong padakan guys. Hala, nintindog. Laki. Nintindog. Lakaw man. Lakaw. Diyan guys, first time jud ko na rin nakakita na ni mga zebra kay ako makakita ko sa mga YouTube karon nakita na jud ko personal. Salamat jud ka ni Ma'am Jane kay so happy jud ka ko guys nga nakakita li ko na ni mga animals nga wa pa na makit-i. So gang kasagaran makita nga iring iro raman.
Jagay mo sakay na pud mi og shuttle kay mangita lagi mi kapanyud tuhan ja kinahanglan man jud ka magsakay-sakay kay kuan ka nang dako jud ka ng hektar dari sa pare man ang jiji nimo makuha na ni sa adlaw nga manan-aw ka na rin sa mga animals daghan ka. Singa na niya? Meerkat. Male cat? Meer. Mir? So first time ito nakakita nga no? Oh, Lion King. Mo ni si Timon sa Lion King. Ay! Yang gidulaan nagpano kaong. How cute eh. Cute niya eh. Huh? It didn't feel like it was ice. So I think it was Sige, hipag ka pa. Nakahikap. Let me say hug, boy, hug. Naman say glass. May glass. So, human na may panyod to, guys. The first time, jud ko na ni siya na kakita na ni zebra nga. Nagas-gasog tiil. Ja, tapad rin dari sa among gikanan ng restaurant. Ja, diya, guys, nagkaon siya og Jimelina na. So, Jimelina dahil diya kang kanon. So, dari na jud sa among gikanan tapad nga restaurant. Ano mo makita na rin ang zebra. Yummy, yummy. The other one is the highest one. Wild Ang dami ka. So sakay na pud mi guys kay wa na mi mutanaw sa uban daghan pa kadung dapat tan-awon pero di na kaya sa oras kay alas 12 na dya. Salamat kay kadto sa paniudto. Ana ko nag-video sa among paniudto. So guys, mao to yung experience na to sa Paris. So daghan salamat sa nag-treat kay nakakita jud og mga animals sa among next destination guys is Alejandra Garden. Sunod si Rao og Temple of Aliyah. Thank you for watching.